من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yung ito ba di meditiro na pangibit na mis kano sa kesir niyo sa sagyang kaya video tano di na live tano para lang kano laon tano pa ako sa balas lay damo tami alwi tano kagi hadis tigura sula man dalla ala khairin kafaili sa dun sa tawa makangguna na sa mapya waya kaya nagasayaw pagaring ka nakialiwa na ganun na poso yan na minisabab sa kinishare na kasi sagyang kaya video na inshallah na. So miyak wa ubalas waya manan yan na mga pagaring ka mga ulama, mga kakaka, mga aring mga ulama na lagi dutun man bui peke pembagian ka wala sa didna kalibato. Para mapamakinig tano anto na ato na ama na ped a history uri na tutulan isagyang kaya makampata tutulan isagyang kaya di kapaka bida-bida di na di kapaka susupara sa tindig pamikiran kapaka bida-bida sa ilayan. Waya manan yan na mga Muslim na pamakinig tano agyang kaya pagarita no ada sala karuar kay Allah Abu Sajid. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aya mababaloy sangan tanong kilikasawan tano si sagyang kaya mababa o di na video tano live tano na nagyang ko to miya nagtano si sagyang kaya pagari tano aplikakasawan tano sa makampat o anto na isabab akiaden o di ka pakang bida-bida sa pamikiran o mga Muslim. So kaya no khilaf si ko mga Muslim na dua timan mambubutadian paganeron na khilaf maan ada sila nun maka data-datar sa pamikiran miya kasupa-supa ka sila nun sa tindig ayam ya resulta niya na riustad na miya katitidawa sa mga Muslim. Ikadua na khilaf ayam ya resulta niyan udi na ayabuntalian na dasira nun damaad nagyang kota simukot si kundulun-dulo na aniran. Nana giyang ko to kadua na nagyuto aplikasawan tano ay ibarat yan na nagyang kaiya kapakang bibida-bida sa madhab at na ay pugunutan yan na sa madhabu Hanafiya Abu Hanifa udi na sa madhabu Imam Malik udi na sa Imam Shafi'i udi na sa Imam Ahmad bin Hanbal siku fiqhi siku mga hukumat sip man ko aqida nan adna ay pugunutan yan na nasumadhabu Abu Hasan al-Ash'ari udi na nasumadhabu Abu Mansur al-Maturidi ikadwa na nasumadhab madhabu mga ulama ahlul hadith ikadwa ibn Tiran na mga athariya udi na salafiyya na aya patotari ustad na disan nagyong kotwa katutula kapririduay kambubasa sa marata ayap na rin ustado bang adikliri sa kuwan marata kuwan pamagita supdika sabab sa mga ulama tanong na so okay amapi kuwan na kinilang na adin mambuo dirun mga PPA kebat yato no ko history na kana begitu ikutan anto na isabab pakiad nagyang kaya di ka pa ka pagay na yun sa tindig paganiron na giyang ko tuwa kaya sulod o mga tao makapupuon si iko barang-barang agama. Adna mga tao sumuyod aya pa kasal agama niya na agama mga Yahudi. Ikadu na si makapupuon si iko agama mga Christian. Ayran pugunutan na. Udi na adna ko makapikira na gobyerno ako isaw to. Dato. Asar buka mabinasiran jokwan. Agama Islam. Kaya ka ilero no sa bagi na gihuta mga tao na bawi di berat sa kuan berat na baswa gamay awi danira na gitu minya suma ulama ibarat na miya ka kupuna silang na nagito bari ustado giyang ko to kesul de giyang ko to mga tao na ayawar aniran
na ayawar aniran si sagiang ko tapunan niran pipikiran niya no na miad nagiang ko to khilaf si ikon dulun-dulunaan agiang ko to mga tao na sabab si sagiang ko to kaad nagiang ko to mga ando nga panari masisagiang ko to pamikiran niran na miad nagiang ko to khilaf si ikon dulun-dulunaan niran na dito isa amini surat o mga panunurat isa akya sababan ko kiad no khilaf si iko mga Muslim ay kadu nagiyang kutwa kini translatean si iko mga kitab mga falasifa mga filosofi na so mga ulama na kidigira nagiyang kutwa ini surat agiyang kutwa isusumata tagusi sa giyang kutwa mga kitab ayran manhaj ayran pupugukitan si isagiyang kutwa kapumbatuniran sa mga hukuman ay baratin na lagi do mga mu'tazila na si kukya kadigairan ko mga kitab mga falasifa sa ayakidigiran nagiyang kutwa andang anuskan yan si ikudumpan kaimpidi mga ulama mga Muslim kagi so mga ulama mga Muslim na si kukya suldo kitab mga falasifa si kukuan kaya kinipanugalin no si ikubas Arab na ayas yung mga ulama mga Muslim lagi do Imam Al-Ghazali agusto mga pediyan na inatasaniran na nasudiron kapakay na iniliwiran na so kapakay ron tunay ni kaukitan o mga ulama na inisibayran na so mga pad na sisiran bitaman si sagiyang kutwa doon pan kaatasi na nagiyitoy inukita niran si sagiyang kutwa kapambato niran sa mga hukuman na miad nagiyang kutwa khilaf ko mga ulama bida agiyang kutwa kapugukitiran kapambato niran sa hukuman na naginan ibkailay tanong maadun so khilaf si sagiyang kaiya masa tanoy man to ay ikatlo na giyang ko suldi o mga pagaritano ang mga bahith di mag-research sa giyang kay agama tanaw agama Islam si iko mga bitira adi tumatana nagiyang ko to kaya suldi ra no sa miyakadak lagi ang ko to adi ra no di kam bitira na napapakala agiyang ko to bunta lagi ang ko to khilaf maadun si iko mga ulama maadun si iko mga Muslim na aya ipmusawir tano si iko mga pagaritano na ad na mga tao apo pa kain o mga ulama tano adisan di makasuld na so mga pagaritano mga awam mana maada kira nagiyang ko tuwa kasangkapan ipsibut si iko mga dalil malagi do si iko Quran udi na si iko hadith udi na suka pagusar sa qiyas Di na psikologa. udi na si iko luga mga kasangkapan at di makinanglan o alim si iko kabato niyan sa hukuman na so taw amada unanan na ayad apa to nagiyang ko to katuman yan si isagiyang ko to maana din yan kasuldi si isagiyang kaya mga bitira ka bupakala agiyang ko to dirun pengpad gitu ka diri chunian aya katero Imam Al-Ghazali ini wasiat yan si ko mga tao na ayat tige na may ilayakan may ilayami dumada si ko mga awam nagiyang ko to diiran kasuldo din na dikiran kisudun dikiran ka pa kasulda si isagiyang ko to mga bitira adi ka agiyang ko to pamikiran nila lagi de tigiran ko apto wila apto sira si sagiyang ko to mga ayat to na amay ka isiira nagiyang ko to ako na sangkaan sira nun sa ayat tirong kiran na disiran pa asul dun si sagiyang ko to bitira sa pakitukuan kiran na kana begitu iliniran kaad na mga ulama ama kasasangan ro upama ka kaukitan tanwanan na insyaallah na madug pa kay to aging kaya kagda matanuron si sagiyang kaya Facebook ari ustado tanto adumi didi malagi so miya ka pangadi da mga pangadi bu miya pasadien na ibtida miya pasadien na adidi miya pasadien na thanawi na ayapan na mapasang katalik si sagiyang ko to mga hukuman pupakapoon si ko mga ulama tano Askanya mni pagaraw din na namuna mugatira na lamu-lamu modulian. uway Ko di kan bebasa sa mga rarata may mga rata. upama ka sumurit na si imatata masisagiyang ko to gradua thanawiya na naudi na miya kay Steve sa kulliya na tayo doon yan nagiyang ko to mga mukarrarat yan ari ustado Uway. na puro niya nagiyang ko to gradu niyan na amay ka magdamian udi na magdamian sa ginawa niyan udi na saksi ano mga pagarin niyan ako pa kay na mataguro nagiyang ko to mga kasangkapan na adno mga kita pagukita niyan akapamang pedin ay kapat nagiyang ko to mga kisas si Kumasaw Uthman na miya kadak lagiyang ko to kapupanutula si sagiyang ko to
mga tutulan tuloy ni manunumpang si iko mga hukuman wagamatan wagama Islam na miyakaw masu Ali radhiyallahu anhu na siyang kaiyano to ubuto pagkain si iko mga masajid sabab sa pagkatagos isagiyang ko to mga pamikiran o mga tawang ko to mga tutul aya di lanu di pakambu wagamatan wagama Islam nagito ari ustadi kaya sabab pa sa kaya pa kadang lang ko to mga tigtan o mga tutulan mga Israeliyat mga khurafat Wah, kagian membuat ko ito na mga tawa sarabuha makabilib so na di manutul sa ko. Di manutul sa tutul di mamang buat sa mga tutul Tutul malagi do ay pipikir niya na sarabu magpakasing ay sa mga pagarin yan. Wah. Ay kalima kasasababan sangka iya kaadno khilaf undulun-dulun anu mga ulama mga muslim na giyang kutwa mga ayat amiadn udi na matatagus iku Quran dito mata na giyang kutwa maanan yan yang uta aya mi alu sa suratul Imran walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat sekalian natigyan Muhammad itumyurun rokas iku Quran amata taguru nagi yang kutwa mga aya muhkamat ana na satima nagi yang kutwa tumatan agi yang kutwa maanan yan nagu supedian na mga mutasyabih ay kadiri cunian na dito matana sa pamikiran nagi ang kutwa muradun wallahu subhanahu wa ta'ala na dapat sigurado sigo mapipikiron na giyang kaya aya na naigir aditano di perugurugud na sumanga ulama sumanga muslim na adna matatagus iya taklif suguan wallahu subhanahu wa ta'ala ayatano kailangan na minggulalan tano baka apas tanurun ato nagiyang kutwa taklif amat tagus isagiyang kaya aya na tigumang ulama aya mahallu taklif amat tagus isagiyang kaya aya na giyang kutwa katukawi upiteng gisaan aso khilaf so kapaka pembida-bida sa pamikiran na keedin-dinanan ko mga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aya paliugat kiran namain ng kairano to agiyang kutwa kaad nagiyang kutwa khilaf na taman sami sampai siran si isagiyang kutwa marhala maka kesatiman siranon kesatiman no nagiyang kutwa bagriran maka pemagugupa siranon nagu maka pendede uruga siranon sadimi sampai agiyang kutwa khilaf sabah siranon makatitidawa lagi daging kaya kapkileta nurun sa Facebook so isa ko mga ibibilang ta sa mga kangudaan na udi na may ito graduaris to na pagkagaga dilayan na pagkas na nagiyang kutwa sinta daura si iko agarin yan udi nakakanian miyara say akapagan na diyan si saging kaya agamatan agama Islam upang makadikon masuswat na dir ka patot agudar ka bagan alugar agamatan agama Islam iba ka usar sa mga rarata sabab sa upong usar sa mga rarata nada ka makaapas si saging kaya taklif ama tatago si saging kaya aya maana gito so kay sa tanong makapa magugupatan si iko magayon na yung tanuron na di matagu agi ang kuto amarata akilangan si ikon dulun-dulun ang tanong ayalas to ustada sabab aki adno khilaf na giyang kuto kapakang bibida-bida sa manhaj o mga ulama pupengwa sa hukuman amata tagu si saging kana na Quran agus iku hadith na so kaya pa kambida agyang kuto manhaj apu kita niran lalan apu kita niran si sagyang kuto kapag istimbat kapag istikhraj sa hukuman kapunggo oy kapunggo niran sa hukuman kapkuiran sa hukuman kapsebutairan si sagyang kuto mga ayat mga hadith na nakagyang bida-bida agyang kuto miyak ang bida agyang kuto manhaj na sigur-sigur adu makapambida agyang kuto resulta agyang kuto kapunggo sa hukuman na aya katiro Ibn Khaldun na siya tiyan ko kaipos umasaw mga salaf na miya belu isu ilmu aya buwa kap kesabutaw na pupakaw kita ka sa manhaj ari ustado sabab puto ko kaya pa ka lubay o kipa pantageng kuluga Arabiya na ay pandapat ka sa kanaba panaelo nga na luga Arabiya na patut din dar ka so kasangkapan na ay akitaguin ka na namapsusugat ka na sabab si saging ko tamay kinang la naging ko tama kasangka pa na kisa po si saging kaya agamatan agama Islam na sumanga fuqaha sumanga mujtahidun na miya naman na marsiran sa kaya pa kabetuniran sa
manhaj aib sebut si ku Quran nagu si ku hadith Pagukita ni Rano pa. kuku kita ni ran si sagian Ayran ko to dikri. di ran di ka peluluba si sagian ko to hukuman ugal lebuk Di ran dikin dulu na sa mga ayat. di ran dikindulu nang mga ayat agus mga hadith na miad na giyan ko to manhaj ambida ibarat na naso asy'ariyah nami bibida giyan ko to manhaj ku kapsibutairan ko mga ayat sumambu sa mga salafiyya nasara kamo tumambu asala ko giyan ko to manhaj aib sebutiran si isagiyan ko to pad mga ayat ko kapumbeto niran sa hukuman na sabab sa giyan ko to kaya pa ambida giyan ko to manhaj o giyan ko to kaida na kaid na giyan ko to kapag ambida sa hukuman na gitu ba Katuri Ibn Khaldun at tigina, miyakinang la nagiang kutwa, kaad nagiang kutwa mga manhaj, sakanian ikubeloy, ipumbeton, gumaan na ipumbeton si isagiang kutwa hukuman, matatago si isagiang kutwa mga adilla. Na si ko fiqh na ay baratian na ristad na sumanhajul fuqaha si ko ikadu nagiang kutwa manhajul mutakallimin. Na miyakan bidagiang kutwa manhajiran, si mabuku aqidah, nakagiad na mga madhabsan, na adin mambu manhajsan, na sigur-sigura dua makapambida giang ko to pamikiran sabab sa giang ko ta kapaambi bida-bida na gitu ped mulimpo sa naptiro na kano kaluyak kano akasasababan ko kay iletan ko kaadn o khilaf si kun dulun-dulunan mga kakatano mga pagaritano mga ulama na daw kaso perupaan no manusia ko kipentag niya si sagiang ko to dalil millennial udina na kinilang unagiyang ko tami susupak ayan sa pamikiran anto na banyan bu patoton banyan bu pagukiti si sagiang ko takip pentag niya nun na si itano ko nagsisagiang kaya pagaritano na si Ustad Abu Asif na inibigay ka nung nagiyang kaya oras. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bela sanwal lagi nga pagaritano si Abu Sajida kapantag na din doktor sa kaya Jamiat Mu'tah. Unang penudatan ko na silam tano puro man ang mga pagaritano di momentaryo. Jadi nga pagaritano si Abu Misri, yang ay si Ain bint Ansari, yang ay si Abdullah, yang ay si Tafa. Uba sa mga pagaritano na kanabda siya makapit sumaraniran na balasangan wallah. Gimbet na miskano bu pero mana na esere wag yang kaya live tano para mana kisampay so mga tano ulang tano pagwasa balas gi kaya gingutab niya pano tulagi yang kaya pagarita no kaya pa bidi-bidi sa ilan no mga muslim dilu ya mi to pamakasan isagi yang kaya kuan ay mana niyan na tapik tano iman to ka ayat itu pemagusin tano naging utami aloy tano kagi aging uto kaya pa kam bida-bida sa ilayan o mga muslim naging uto ay mana niyan na masala di na sawar wa ay mana niyan na masala miya kam bida-bida sira nun sa ilayan naging uto kapagradang kao di na ka tononon to upama ko sembegang kaso katero o padekaw yung utapagaring kay barata sala kaw man chala ko yukit na sumiurat sa kitab nagyung kutwa o kita kapag radang ko Okay. skama bu ibarata yung tumambu pagaring ka isa ad mambu pimbelan yan ini tarjuman yan translate yan libro dina sumiurat sa kitab o dina biukaan yan katero yan na antun nun ini betad agama tanu agama Islama pagukitan ka isari Abu Sajida kaya lang agan si na suju paganero na sumanga ulama sa hadis kasi ikiran miya kilala lagi nga yamtun sa ilmul jarh wa ta'dil Karena kadupa masalah. karena kada tigiran kagi ati tu kontam na nga amana pag pinakadka agi yung koto bide surang akasa tindik pamikiran giyong ko tuwakan na tiro na kanakad apanakad kau dina sembegen ka giyong ko tuwayamanan yan na pagaring ka asurang ka sa tindig malagi du sumiurat sa kitab ang taon nung ka pitiru yang bedin ang taon nung ka ini translate yang bedin na si saluga na aid na diri sui pemaneran na giyong ko tuwa
sewaan ka aging kutua paawing matatago sa aging kutua say. Mutadalil yan, pa. Gimuta dalil yan. Antuna ni matatago na paawing na sewaan ka. Na aya pa kaisi, antuna nun yung kita ka sewing ka. Kagi Yesu Allah, na adna mi alu sa Quran ang utwa uta dinyo pa ka so paawing upagarin ni wa. Nguta ayat yan. Utwa ay man na wala yagtab Wala yaghtab ba'dukum ba'da. ba'dukum ba'da. Ay man niya na inis kawan niya nagyung kutwa kasuwain ka sa gyung kutwa pagari pawing o pagaring ka Muslim na isa sapar. Gyuti asal. Kaya nakatiro Rasul na man satara musliman satarahullah yawmal qiyamah. So gyuti pa kasal. Gyuti sabo pa kailangan nakapakakuha ng tanwe. Na ini kasabutan na ya. Agi yang kaya lagi deh. Kagi aya pa kasalian na ada na miyang alwi so pawing pagaring. Gitu aslah hukuman. Gitu asal ako kumano. Ugay na kagi ginguta tigtanwa mi alwi tanwa so mga muhaddisi mga mga ulama na miya kinang lanira no to. Kagi miya adna gyung kutuwa mga tao pengalui sa hadis. Ay mana niyan na kepakaya mi bubal siya na sa mga hadis. Pemangbual saya sa hadis kay minaserang ko agama tan. Minaserang ko agama. Minaserang ko mga ulama. O di na ipagatagiran ko dato. Berang-berang ang to Ikuiran sa kawan. Atensyon ng ikuiran sa atensyon ng mga tao. Ada mga tao mibubal siya sa mga hadis na pikong pablian nira na supimbelan nira na kuan. Amana kanabuto ko. Ikadua na giyong kutuwa kapag bibida-bida giyong kutuwa amana niyan na amana na sa mga ulama nang utatig mi alo yung pagarita no. Ang pakang bibida-bida si Ranza okay. Na ada amana na mga ulama apku ni Ranzo malubay hadis amana niyan na diren ku enso malubay hadis. Kau pa mako so malubay hadis na da pa kay din. Na inuwari kisurat sa mga kitab. Mismo mga ulama din. Kadua tika na adna mga ulama ibarat na kuan yan so kiyas na dumba na tiyawarang yan sa tarot. So gitu isa na kasaba pa no. Nagyama na pugusin tanim man to na antuno no okay kapernakdang ka. Di na kapagradang ka. Kapagabatalang ka isa na kasibutiro no. Uli na kasiwain ka sa giyong kutwa, paawing agiyong kutwa, ini surat, uli na katero. Ay mapipikiro na rin, Ustad, na adi ko tari mo mga tao. Para di matari mo mga tao. Kaya so saya ad na paawing yan, na nadi ko pa kay ko Islam, kaya so agama tano agama Islam, na so dalilian na, doon so paawing mo. So ay may naisaw to. Udi, na pamakukuha, na pamakumapanid na para malumakakip. Isaw to. Para malumakakip, so kapipikiron. Ad na inibita do mga ulama mga kawaid di na mga usul, mga dawabit mga pakasal aamay ka pagrad na ka di na penakad na ka so pagaring ka na kailangan na dir kay ni mablag. Bertadi labo so miyaganad. Kau pun kay ni mablag asa ka miyaganad na aktari na sa sikamiya pad ko mga tawa sumiyang ka sa dema ka makaswa. Paganay ron na al-iltizam fil adab. Mila nga tawing ka agiyong kutuwa kapagaluyan ka sa nguto paawing mo pagaring ka. Pagawi pa ka. Kalagi di ka Muslim. Na kapakami aribat. Ikadua na nguto mi alu yang guru tanwa kapakayang video kanu sama neget sir ka. Nadir ka kepakay idalil naskanian na kepakay runa idalil. Ikadua na inalawin niya na isi ko masala ay manan ay kapipikiran niyo na mataging bun ini bebidi ko katiro yan. Na orian yan na inalawin ka so inibeluin ka uno to paawing yan. Ada nga sabuta yung utub siya kay aluyan yan nun na kanabun niyang bielui una yan. Mataging bun ini bebidi sa gyung uto tiro. Sumbilang nga tawing nga, pag naroon na uba kang bubasa sa mga rarata. Siapang ka sa mga mustalah, apagusar na ka. So mga katiru pagusar na ka na,
ayamanan niya na siapa nga? Ay mana ni Ustad, ini saparro suka pamaninta, ini saparro suka pepaawing nga sa giyong uta personal o pagaringan. Oy, ubaya ka pakatiro ka na ini tumbuk ka sa gimo tapi personal ingon ni barato. Anaridu yun na nangyayalot. Ay ngakialot. Soal muzen ni na miya kay sao. Pianut miya panutul. Miyalis ko kitab Fathul Mughith. Tigin na sami'ani Asy-Syafi'i rahimahullah yawman. Miya kasi tigin na miya naga ko Syafi'i gitu si Imam yan kaso ko na murid yan. Murid to Imam Syafi'i so Imam Al-Muzani. Murid yan. Miya naga ko tigin Syafi'i. Imam Syafi'i miya kay salungan na diya ko ditiroon fulanun kazzab. Miya naga yung to. Siya tigin si fulan na pitiro ka na tigin na si fulan na dan yung tiro mo tangaran. Si fulan na Napapasahin ka pa mo. buku, miya buku ketika no. Napitiro ko no Syafi'i tigin na ya Ibrahim. Kaya so muzan ni, nangaran niya na so Ibrahim. Hey ito yung Ibrahim na pakanditerang ka so mga lapya to katiro ka sa sudun sumapiyon. Tekin diter na ka ko lapya to katiro ka sa sudun su ahsanaha. Pinakamapya si kuya mana niya na basang ko pa. Basang ka. Mana dingatilan dia nga so basang. Dia so basang. Wala takul kazzab. Di nga ditiro ay bukag. Ate gu Imam Syafi'i. Walakin qul hadithuhu laysa bishay. Ugida tigin ayat tiruan ka hay Ibrahim udina muzanni na muzanni na ayat tiruan ka na hadithuhu laysa bishay. So hadith yan ada ban yan na tutul yan ada kaya pakai dia. Dah kabibilangan. Gini na tigin itiruan ka. So ay mana niyan na piyamang niyan sa adab beberapa parang yan so ay mana niyan na Muzani. Ay kadidili ka duri ustad gi nga ya re mga guru are magwano. Kadidili ka du gi nga ya kambu besa samarata. Ay mana miya maninta ka pitiro na ka so pagaring ka samarata si sagyong kutuwasay ala ay mana niyan na ini nak degaw na mana pia siapa nga nako siawaan ko so paawing pamako kapipirang. Naya katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam amia pianutul mia panutul Tirmidzi si usunan yan. Hadis asai hamia kapung kaya bigurera ati Rasul sallallahu alaihi wasallam atadruna manil muflis. Katawan niyo andaw ni mia lapis. Kawiwis-wisan. Hati-hati na ya Rasulullah al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Aya kaya katawan na miyap kewiswisan. Nasa tawa ada amanan yan na dirham yan. Dia kata beliau dia tamu kian. Pobre. Nanti Rasul sallallahu alaihi wasallam innal muflisa min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bisiyamihi wa salatihi wa zakatihi wa ya'ti qad syatama hadha. Pagkau masalungan na mauri. Miya kadek-dek kali sambayang. Miya kadek-dek kali puasa. Miya kapasa-pasa yung kabagisa. Zakat. Yuti ka pagkataling mo man yan sa alungan na mauri. Nana uwi na nguta ka pagkataling mo man yan ro. Na pagkaw maanguta mga tawa. Miya manintaon. Ini pa maninta yan. Ay manan yan. Na pagkaw makasalungan na mauri. Miya pasapasa nga miya kadek-dek kasi yung bibarat. Na pagkaw markagi nguta mga tawa. Ini pa maninta ka. Pimbubasaan ka sa marata. Tempuan ka. Lialim ka siya limbut ka. Piyakatanaan ka sa lima. Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Piyakatago ka so rawiyan. Nayamanan yan na pakapunong ka no. Giyong oras na ka panalimbut. Kaso Allah. La dulma liyawmati wallah. Amana giyong gawin na din na bunga panalimbut. Kidiyon. Napaka suwayamanan yan na suwil bukyan. Mana niya na may kamatiman-taman na sugil bakyan ha. Gulbak ka mapiya na ngay pambid. Kaya siya kito na pisinta na ka na yung unimbid. Ayaw kita kaya nakadagaw na piya ka kita kasamarata. Nama ko makasalungan na maurin ayong kibi sugil baka mapiya. Na may katiman-taman na miya kadagdala kaya ang busan na kasamarata ka. Di nga din siya panaging utwa ka tiro ka. Na so mga duseran na ayang nga kukuha. Nauriyanin na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na ulugun sa kaniyan si ko naraka jahanam. Ginaniptiro na mo please. Tao adun yan siapa suay mana niyan na pada adun yan be siapa suben yan buptiro.
So isanan ayamanan yan na pagilin tano si ayamanan yan na betano budi kaptiro atano ko paawing ko pagaritan wa muslim. Bata di laboy giraan mi pupantag ka na mga ulama. Ulama. Kalilid na ulama di nga din ipuntak ko. Na ayamanan na kailangan nakambibitan ka so pero ka. Turo na ka. Ikadua kuan kailangan na makuan tano masyap utaw. Penakad na ka so pagaring ka. Na adik ka to fil hukum. Ay mana na yung kutuwa kakukumang kaon na kailangan na kambibitan ka. Uba nga pagasar bui. Kapag inuntulan pa. Kapag inuntulan. Aya kasabu kaya ko ano pamanam langun utama na kegegeung kaon na mana niyan na makapanagutan mga. Ay berarti ano pa mau. Na penakad na ka yung kutuwa kitab na kailangan ka na mabati ka doon. Kagyan naman ya kena kedawon. Kenapa pagilan na ka na sukubirin? Kenapa ya pagilan na nakubir? Title. Ayam beti anak naging kutua solo de giyong kutua ko gitu ka kibelini na dikka. Ayam mana ni naka kibelin ka kimpide na ka giyong kutua kap kunang ko. Pekale ayam mana ni na pekare gen ka su kailangan na kabenar ya. Berat yan. Belang na giyong kutua ini surat saking utak kita na belang ribet. Ibarat ari ustad na tika giyong kitab na tutung na natitiyotong ka pun mga dirun pato tama toto. Berat yan na pamana tiro na ka giyong kaya kitab na din na pakai din na beli. Ino ka bandun surat so bismillahirrahmanirrahim. Ada man ustad da pengirawa gyang anak kitab na lugon isang utabas surat. Wah. Bangami na may nagiti ka kuan na kailangan na nguta ka pagimpiding ka na saya mana niyan na so kailangan na mi kuan na kasang utwa sumiraton. Translate na mi biging ka. So ka benar ya. Na sumambus way mana ni na nabanian na rebatong na YouTube pamatadi nga mamusa. Ay mana niyan na dali na pakaregang kag yung utwa kare ribet yan. So ay mana na kataon ka na miya ribet ay mana tika siya kaya na miya ribet ka ay mana na ini dalil yan so di kepakai dalil. Na miya ribet siya sa kata so tindig siya ng mga ulama sa di kepakai ubasang dalil. Patiro ang to. Siya kaya ya nana inaliwin niya naging kaya tigin na miya upakat sumang ulama. Uy, nabu benar bumiyo pakat sumang ulama. Karena bay jumatik. Kenapa bumiyo pakat sumang ulama na pitir si sagiang kaya kitabihin na miyo pakat mga ulama. Na mana na? Kenapa ba tiro miya muko? Tiro nga na siya kaya na madarainun. Ibarat. Pa isa po ko kitiyan. Siya kaya na madarainun na mama. Udi na din yan mabati ang kitab. Dan yan bati agyong kaya kitab na oriyan na pitir na agyong kaya ijuma. Miyo pakat tigin sa mga. So yan mana na isa ito kun ka. Oriano to, nagungkabupa ka, butas, wikukum ka. Tikagiyong kaya kitab na kailangan nakapananggilaan sa kateso mga sabab papananggilaan. O di na, may nang kaunay. May nang kaunay. Giyong kaya kitab na kateso, kadakal matatago na malubay hadith. Kateso, matatago na mga pamikiran na masusupag yan sa pamikiran na nakatayo mo susip sa pamikiran ng mga ulama. So, giyuti yung mga na, pakakuan na ko. Ikadu ustad na ubarato pakareg na kaso ribat na tikaging kaya kitab na nakataya sa mga ribaton si iko madhab o pagunot sang kaya madhab. Na si iko madhabiran na nakukurik niran eh. So Muslim na kailangan na ginanikuan yan. Kapag ginunto na. Miya panutulo Aisha radiyallahu an. Pianutuli bahaki si iko su'abul iman. Pituro Rasul sallallahu alaihi wasallam atigana inna Allah jalla wa azza yuhibbu idha amila ahadukum amala ay yutqinahu. Matana tigana suwalla amapru agumala na pagkabean yan igira pinggelbak wisar kanu sugelbak na impiden yan. Yung hadis na susupa-supa ka mga ulama. Katigira na malubay sa mga padna, tigira na malubay na so manyo ko na tigina na ay mana niya na mabagra hadis. Na ilaman na nga ibarat yan. Yung hadis na yasa ko na miya nutulun na piya kalubairan. Na miya tago na tiran si Mus'ab bin Sabit. Na may naskan yan na malubeti ko sabi ko mga ulama. Na ilang kaya pa ako kita no Imam Ahmad. Aguswa yan. Imam Ahmad. Tigil na. Mus'ab bin Sabit sadukun. Lakin kathirul ghalat. Laysa biqawi. Ay man tigin na siya kenan na Patis. Ugi na madakrap keribatan nun. Lalayon keribat. Nak na bumabagar swayamanan yan. Naging ipanutul ko. Ay may nagyutiyo kita kaya ako na yan. Kaya pa kalubiran si Sagyong ko to
tutulian. Tutul yang itu hadis ya dia tanah. Nagiro, so mga ulama na namyaka lubero nagyuti pitiro. Okay, naging mabuha hadis namyaka lubero ni ibaratnya na si akin ni Ibn Habba no. Na pitiro yan naging kaya hadis na swatigen so kuan na mapya sana din. Inalawin yan mabusi akin na Mus'ab bin Sabit si ko seka. Oh, kitab yun na. Seka. Uy na lilalim si ko mga pagaritan no mga pagaritan no mga ulama mga ustad, mga pagaritan no. Nah, sekon si ngota kitu sana ngota pengaditan misat takhrij. Tingin na ngota ustad mi tingin na siya tingin si Ibn Habban na madare nunun si ko. Ay kali na pagilo niya na tingin na mabegra tingin na ako na wina na si buka dag lanon na ako. Lai di na nga inalitan wa. May na pia bilo niya siya gito inapdiyan ko mga pip mga sika mga mama kaysa sarigi na mga mama. Wina kadek lang ko mga muhaddis na Inradira no pa. Kadiri chunya na kanaba stricto tan. Kena ba stricto. Gitu isa ka sa buta tanong sama ko. Mabububas ako. Kena ba kanen stricto at tantos iko kapuku ko mga Kapinakadan yan si kapinakadan yan kapuwing niyan si ko mga hadis. So na mabagro na sahya ko na ya hadis. Ito ay puwing niya na supnya nutulun. Ami ko nagasabutera na basunchukuan. So hadis. Di kenapa? So na supinu tulun. Ikatalawa, kailangan na may kasi iyo. Nangutwa al-amanah to fil hukum. Kapag inuntulan, si kuwayamanan yan na kakukum. Yung utwa kaya diska, kaya mana, kaya pressure singa sa aging utwa, kaya beti ang sa utwa kita. Kaya diska, kaya pressure singa sa utwa tao. Naging utwa, kapag sang ako, ngari ka. Udi na, kisuratan ka ako, pensil ka. Na kailangan na matawur ka naging amanah. Ay katiru Allah na inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Oh, so Allah gina pede ko mga kawaid amma si Islam syariah Islamiyah. Amanah niyan na so Allah na ini suguyan tano sari. Si ulang-ulang untan na bepiandid na betado. Amanah niyan na si darudupa ka, si mga wata ka, si mga doktor ka, si ginawain ka. Siko kapigingod lamun taman siko dato siko pagaring ka muslim na kailangan na mga paginuntulan ka aya pada penamialu na so hadis anamialu sa hadis aging hadis na pada pene sa mana di pene ka kukuan mana di mai ise som cuma wala babatira na mabeger na hadis aku tatina la imana liman la amanata lahu ana tigira nama begra hadis at matigira nama lobe ya. De aparate ya utawa de unsuk. Sorry. Mana dikompleto iparat. Dikompleto. Diketarutup. So parate ya wipsar kanu amay ka made unsuk saring. So mana niyan nate pepikir na ka askana ulama ka. Kapenakad na ka mana simbug na ka aging utwa katir upagaring ka. Na ya benna minitor yan na de miadar kaso saring. Aristad. Pepeker na sakay pekiyun uto. Na naebu kini langka naska na di kagana pi parate. Wah, pepeker na ka na inungoto kino agi skay makaw untol. Nauriyan yan kudu agi yung kae ya. Ayamanan yan na sebengan na alungan. Gusto depan na alungan. Wa inna ummalaha finnar. Ugay dati Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumangat tao minggu gelebakun. Sagyong kutwa kaya pakadima agyong kutwa amanan yan na Islam na ay begini ran di nasi siram pakadiri su naraka. Laman nakasakit illa man ittaqallah wa addal amanah. Inunta busu mga tao ay kayang gilbakairan siya ko agama. Na miyanang gila siran. Na gumiyat tagukiran so amanan yan sarig. Ininggula layran so kapag inuntulan. Ana kailangan na may nangkatan may mga rew. Kapag kaya makanadjah su da'wa nga ugid na naska na ya failure kasi ko kuan. Bepek kapag kaya ditap magtiro. Kapag kaya sisika taka. Sisika taka. Ugid na ibsa resulta niyan na pagulog nga wala siya. Pagulog nga siya naraka diyan. Kapag kaya may kagi madar kaso kanak. Kasanggila ako susarig. Kagi ito ya. Ama nagyong kaya hadis. Na miya aluyo mga sabagi ko mga muhaddis malubay. Ugid na sumana niyan. Sumana niya na tuwa makasusugat. Makul. Nakutitua makayong kusuguan wallahu subhanahu wa ta'ala.
Yung uto ay manan yan, ay kapanggila ba ka nga si wagama na titu ka manan ng gila, ikalakas wallah, na ikadu na idinga di ingulala na giyong kutwa, sarik. Ay manan na maadun ka giyong kutwa, sarik. So gina niya manan yan, na kailangan na di na namada ko tao apnakad niyan so pagarin yan na Muslim. Diun mada. Pagarin na nga na, may aluitan mo, pagiltizaman yan so, kambilang ataw. Ikadua, na maadnu na giyong kutwa, sarik si ikuwa kukumya. Ikatlo, na de biitan niya na giyong kutwa, kakukuman niya. Giyan na talo, na giyan na kailangan na maadun si ikuwa manan niya na tao, kukuman niya so, pagarin niya. So, pakadundan maging kaya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ay ni mabubaloy ayan na kan saging kay kailangan na matago saging uto atawa nakid na mabalois kanyan aya titu puntari ayan na aya din yan di bebenugun na sukap ka reg ubnar og yung utwa ayar kayan na din di bebenugun na so kontol aya pandagun taman na yan na mato niyan so itu benar. Aya pakaibaratan ro mga ulama na swatiran man ay so di mo benug sari benar ni benug so benar. Na aya marani ibarat yan naging uto atawa dinian di menug na uto saya miadaun ibaratan ad na miadar kay barat. Na di nga di mo benug. Sagyang uta di ngundi ka mo benug na melagi ka o sakay makatonon o di na aya katuunan karon naging uta mga tao pu di mi paupa sa katuno di nga di mabenugon na palera duto mo pia pamana ibarat yan na miyak inde ka sa terus agyang utwa mi bibida ka sa kwan ilayan si ko bitiera oronon makapunang utwa benar di mabenugon na terima na ka. So Imam Syafi'i na kabasan yan natigay na dami ni dia na tao sa ibarat na siko ka di ka bubenu ko siko ontol inunta na aya dingan na natigo Imam Syafi'i na si pakapun wallahu taala ang makarinig so ikadua ada kailangan na matago siko tawa benar niya so katiro sa mibupan tagian na maadno nang uto pa ikhlas. Penggulalan si ko mapiaskan yan niat agu mapi antap sa ging uto kapenar den yan di nang uta peribatan yan si ko ilan yan na ribet. Man yan na pauwit sa pende perareg niya so mga karibatan agu uta tika pergi nuntulan yan. Gulalan sa hujjah tiko. Penggulalan sa hujjah aya bu ka penggelebukan yan ro na panunutan niya si Allah. Aya pipikir niya nun na anmatiru askanian na mapasang mama si ko kapagi dibit. Nibit ibarat sa mga gumasa. Makilala. Sa kaya mga babuy ba na tapos usar tanong para makadagala. Na nagupun gitu mabole gitu mataw si manusia ko kapanggulolan yan ro na ilang sugil bagyan. Wah. Agyang na lagi din na nagil bag na padanan si ko mga lasim si Allah. Si ikapatya mo to sumingil ba ko na ko. Siyanan mga susulja ito amar bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Mana gyung uta kipsug si ko mapia na kipse par si ko marata nagupun sa gyung uta kipsugun ka si ko mapia. Pedipen lagi yang uto si sagyang uto kuan kapse par sa marata nagukapsu sama pia na kayu tatigtan wa gyang kaya lagi di gelbag na ini si datar wana makasusul sa gyang kaya bitira si sapak lagi du sapak yan na gintasan na kaya na kailangan na maad na gyang uto titu
katawan ka gyung utwa wan pamana titua na ilmu Ilmu sa ko, gyung utwa syai'a penarnera wai uta ibarat na wow isugu ibarat na tika gyang na pitiro igira wa isa sapar na air ka sana isusugunan na gyung uta kaptero ngaro na pipiura sasabutan na agu na ilmu ko na na ilmu agu aya penaisan na kailangan na yung utwa maadner ka utwa ikasabapan sa beban yung utwa mipapantag ke na isabab sa saka na aya di nga di katero na sutiran na ada Kapapawing. oy kapapawing udi na de na bon Ilmu. oy nana ke pakay yung utwa mipapantag ke na ben Ikan na bu noon isang utwa tinigi na di ganyan para teyan na kailangan na maadner ka yung utwa ref sa aya kasaybaratan no ulama si ko kipupantag niya mga tao na lagi do kipupantag no doktor ta di mamulong si ko mga Pasyente niya. pasyente niya kupon yung ta doktor na aya niyan di katero si ko pasyente niya ko sakit yan na o pluma sa ibarat na piyo na utwa kagud na kailangan na sa yung utwa kisipan na kasi ko ilayan ko na marata ibarat na miyukit sa simbag yung utwa mitiron sa mapya na mukit sa adna kami bito nagu maling na nakapu Di ka makabugo. Oy, di ka makabugo. Oy, bakit kailangan na firo. Oh. Isap na kuan dalil na yung utwa so Allah subhanahu wa ta'ala si ko kaya sugu niya si ko Musa alayhi salam si ugu iyan si ko tao at titud na mipapuro sa ngaya dunia kami ang isimba itu so Firaun no miya klaro si siguro ibat din na bun sangkaan sa titud na kuan Ibu ginawa ni Nipsyon ko. kapay panapi gino niya na makatutulod na yung utwa ko na baya ginawa na kato niya ng utwa kurik na susupak niya na ay pitiro Allah ta'ala pitiro Allah si ko Musa alayhi salam atigina sungano si ko Firaun na faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar aw yakhsha ay man niya na sungano tigwala hay Musa gusto pagrinya na suharono Oh. sungano si ko Firaun na tiruan niron sa katiro malinan kalo na makatinud udina ikal keso Allah yuti ikatalawa kailangan na mabuloy so kaparega sa ko tao. sa kaparega nga si ko karibatan na may ilenga pukit sa mapia katiro agu yung tadi nga di sesamilian so mga pteron la mga lapi at pteron ka Ada penyar yo stado. Na ibarat ano pa man agi mo to kuan na nakita agi mo to nakaduna ka pa ma. Pagkareg no sa kuan ay mabu mapi ismbuk ko nakita. Isaw to. Oh. Ibarat ano pa ma isaw tama pa. Agi suma ulaman agi ni kalilip ko ni ibarat na lay dino pa ma nasusaya buka lagi mo ta mga kitab ini nakadu. Mga kitab mabu. Nakalabay pimu ba sa isa ano? Marata. Ay ba natin mo na translate to. Sa ay ba natin na lagi din nga mauna na iba iman to sa Facebook ko. Kita ba ini translate? To. Naagi mi translate na yung mabuo pina isa mabuo mapi aukit. Nagi mo to mabuo kita. Ayan na. Na translate mo mabuo. Wala natik. Why? Translate mo mabuo. Ibaratnya nang utuan mabuo kita Saudi. Na tuwalin niran mabuo sa tagal. Aya di pa kambulang na riyustad na hujja bi hujja. Kapag inunto lang bo piyaso agama na bo piyaso kapag kisas na inisuguno Allah na so niya wana niya mambu Niyawa mambu. so pamukali Kumya ka pali na pali pali mambu so yan man niya nag-isaw to kapag inunto lang kanang isaw no estado agi mi alius. Na Amerikas ka na dinga sibut na giyang kutwa masala, dinga sibut na giyang kutwa kitab, dinga sibut na giyang kutwa matata mapapadalmon. Na yakatiru mang Arab na idha lam tara al-hilala fasallim li unasin ra'awhu bil absar. Amerikas ka na dinga ka lesulan.
na tunay ini alim mataon na natika filosofiya na naawatan yun di. Tay demonisyon na rin. Isyo na kauna na amay kader ka ang kuto kasangkapan yan apa naman na maringay matagur ka ana ka mabusabutan amay kadingan sibutan na nabukan na ka si sagi yung kuto mga tawa sibutan. Oh. Ayito si tanong mataman sa yung to ay kailangan si ko nakit yung to di magindi sa tindig o di na ilen si ko nganin pag-ilti sa man yan ng utuwa mapia katiro kaya sugum no to Allah sa utuwa katiro yan sa kulli ibadi yaqulu lati hiya ahsan tiro ang tigu Allah hey Muhammad si ko kulli ibadi tiro nga si ko mga oripenan aya tiro ayran udi na adiran di tiro naging utuwa ahsan kana mas mapia nabe upitire na mapia kaso mas mapia wa qulu linnasi husna gitu ang ta husna na kom no to tafdil no to la ibu to ahsan gitu Man, ay ka timblan na ayad ne suguan, ay ka pa kita mo na mapia. oy mas mapia wad na mas mapia si ko mapia lagi Ben kagya sumau pagarita na tiginga dira ni tiro lagi nga di mi diga tiro na mapia ka Islam. ay sugun Islam na sumas mapiro ay du Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay gira na mele ni na karibatan asin yang mele si ko sa kataw-taw na banyan na templati na inungin ni pulula ay ditiro no ay po kita no nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam at na mabalu aqwamin yaf'aluna kada wa kada tunati ni Yawlawla. o tunay mi Yaswa. Tunay kiswa. mga tawagi dira ni gulawla na pama napaka kita niyan sa mas mapia o kinaya. Yung uta kapag o kita niya nung siko tawa mariribat ginan sana dedebita na mapia siko di ka paki hindi sa ilen siko nganin adi pagayunan paduman na yung uta al insaf insaful khasm amana yung uta may paginuntulan raso may pupantag ka ay mana niyan na umat to na ko nang uta untuk lakatero na para tiang agi yung tametero en autol udina ugupun makarinig sa makareg sa Ginoo agi yung utamya ka po no pa makatero na gitu hak gitu benar na tarima nga di mo pa na agi yung utaka ubalo niya na bida ka sa midano sa oy Ay katangan na midyo kan jatin. oy bata na midano ti ka sa manhaj midano sa okay na bagi midano sa manhaj na bedid na baka pagayunan niyo mga bitira api apa ni barat si ko mga yan na nakadi ka pa midibida sa manhaj na bed na pamawan na may pangatotoo no na di ka pa midibida kay nakalilid na Ana pangayon niyo na. magayon na yun so kalilid ko mamanhaj awan ibubitad yung tatigullah يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين ay mana niyan na heis kanu tigullah mi marateya na belo yan niyo ginawa niyo aya titindagan niyo naging uta paginutulan pesaksian niyo subnar sa apiapan si idin mi tutom parak sa mga ginawa niyo o di na si ko mga loksyo Pamilya niya. oy o di na si ko mga dedesegiyo ay mana niyan na basta agyang uto benar na makarinek na pedang Ginoo nga si ko kapsak si ingon o di na kanduro gangon sa apiapan singa din miyan si ko di nga di Supa ka. mi susupa ka maadnran May sumuso sa itanad na tiro na benar. oy so setan na so mi tiro yan ibarat benar na Paproklaim na benar. problem na benar. Oy. Tiro raso lang may tiro sa benar. Oy. Api yan nga man yung uta benar yung uta tigtan kailangan na manusia na mabalis kanian lagi o di mabenu. Ay man yan na ibarat yan na miya deso traka na api yan nga matoon kaskap ni mato no ni bata katusan kas kelipatan ka bisi uder pa o di na miya teror ka yung uta sa taw at yung nga di ubenu na kate so katatago no yung nga okay ta di ubenu na ribetanan sa gi o kita ketunangon na matong na na imentu ke sa yung uto tawa kaya to nan ka sa yung tadi nga di ubenu na lagi no to so di nga ubenu sa ko benar si nga man nagsi ko
mi pupantak ke na terimaan ka na sumambu suribet kailangan na pare gin rasa taman ke gengas ko pare gaun kagi gitu suguan rau agama Islam sa ipaginuntulan kau tu nagu ipa ikhlas ka sosot kasi ko la dingudigang kinggulalan sa ay PPN nga ro pamana deduru ke sego sarya sego Isas tada kapakaregian na ontol sebenarnya di mip pagaria di mip tutunganaya di Dimi penggrupo. o gaid na isa atunudan ro na kanaba amay kamay lain ka sebenar si iko salakaw na banga tulakan ko tungan nga udi na banga putulan sa alaka connection si sagiang ko tabulay ka Begitu mana ni aku? begitu mana na begitu mana niya lagi itu kia puntuan si iko mga adab mga PPA paparangan de bieta si iko di kipentagen ko hasam yang uto adinga di mi pentak si iko ngani na di niwa pagiunan lagi uta pageneron na amabelo ka adinga di mubendo na sunjo Benar. ontol na yang amato unjo benar aku mabelo ka amagi ikhlas kasa ay dinga di gulo la sa uto adinga dingel bakan na singa di panonotanan si ko Allah gu na bana PPG na asala ka wa antap nagu mabaloy ka mapiakay okay si iko kapugitar na ba ngutap kesimatan ni berata gupun miale ne so pedi na mini susung si ko galbo ko dina atero na mia manita dina mi papakai to sarwa na mambup keswae na gyong to atawa mini susung na suti na mini na daw ni pag PPP imprenta na isom somahanun binaginaw o di na bunyan bunyan bilih wa ni dipangilan sa okiti anu mana gitu mapaka gitu ma pamawan na dinya ni mutala sa gitu mapaka regi mambu wa na pia pan miya rea guna ribet di dunia pa be oi wi katalo na yung utwa kipiginuntulan kasi ko dinga dingi pun taksa api pamana basta arunon mga mailingaw ng uta untula di bubunugun uta benar nah terimaan rasa seksian ka benar aku pekaregin kasi ko mga tawagin kay metro ang pagarian na ko kay na sumetro kan na ribat sa lagi Ay mana ni na ay katim din na terima ka sa benar. oh lagi dong tamya panutula so Omar radhiyallahu taala anhu ini sagda usaka to ba isi ko din digaturo sa member ini makapantag si ko katah di dinia si ko mahar mga bay gitu ya panutulo nana tiga gyong to ba ya inu atigin man itu tegusa taman agi ngana na mahar so Allah na dunia tagwi kay na lunya nang uta qintar si ko wa ataitum ihdahunna qintara pamana inaluyo Allah gyong uta api apa na tigula ini begini si ko isagiran na uta qintar na miya kalalo to tamu nana sakati gyong uta ba ya manusia na sakit teguja tamana angiro kagi kala imbitang na tiari mo Umar sa tigina ayam yari batsur karena or kore kagi nga iya yan giusang nga iya bae nah lagi itu isa ibaratan lagi mo to di paginuntulan si iko di nga dimi puntag nah belasangan Allah pakanud na sa mga gurutan ay ustado geng ya kipo pantag tanu neno itali ka kuno sa datano kakalusyo geng ya kipo pantag tanu sa geng ya mga kitaba agu api anto na apamikiran na ino kailangan nagyang ko ta kapakambi at tanu sabab sa amay kaswalla na tiguan yan sa kabaraka na api antunad ni so anaka api antunad ni perangay naka na bakan kilelay wallahu subhanahu wa ta'ala ilan naman nagyang ko ta kaya panutulo kitabu Imam Al-Ghazali rahimahullah hujjatul Islam si sagyang ko ta kinisurat niya ko kitab yan na Ihya Ulumuddin si kumasaw Yusuf bin Tashfin na si ko kaya patay niyan miya kasambi suwata yan na so Ali bin Yusuf bin Tashfin na Antonay si wagyong kutwa watao Yusuf bin Tashfin na bula-bula yung kagina-ginawa Imam Al-Ghazali na sabab sa din yan mipagayon so Imam Al-Ghazali sa tindig nagu miyay na agyong kutwa mga ulama maraniron na Antonay si inikidiran pipirangayran si sagyong kutwa kitabu Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam tini mo timo iran tama sa piyamasa na uman na ustad matimu na amay kaakuan na totong nagyong kutwa kitab sa ayaan tap
akap tutu nga si sagi ang kota kitabu Imam Al-Ghazali na anmad agi ang kotwa Para di kebumber. para di kebumber agi ang para di kebumber agi ang kotwa mata tagurun naguan di keto kayo mga tao na agi sun wallahu subhanahu wa ta'ala imiadalmun to mayagun sa kabaraka na tamani mantuna Kilitan maging kaya kitab mini sampai rektan maging kaya kitab giyang utak kitab ini ngaranan sa Ihya Ulumuddin Arku Imam Al-Ghazali asumya gadis isa giyang kutua masa ayat na rumini du na sukaliba sudah to okay na upama ka ayat pipikir tanu na giyang kutua kitab na nadebuon ka baraka dabun baraka dabun mapi amat tagurun akeng kapenggunaan mga muslim na sarigen ka ko Allah subhanahu wa ta'ala kabigang kanyan sa garanti ay katuru Allah subhanahu wa ta'ala na bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghu yang kutu haqq ko kimbas-bas nun Allah subhanahu wa ta'ala si isagi yang kutu ribat na mapakapugutok-utokian ay mana giyong kutu benar untol na kedugnian lagi yang kutu Pagumbasay. Otak agi yang kutwa ribat na taman sa magumbasay agi yang kutwa ribat. Di kailangan ibang usari sa mga paparangayan ay ini sa parakawagamatan wagama Islam apa maninta apa magita katitaro sa di mga pipiya antak busa mapakada kagi yang kutwa kapanapar ibangay panapar agi yang kutwa say antak busa marna kagi yang kutwa kambeti aw nakakenalaw na mga tao sabab sa Allah subhanahu wa ta'ala na siniyap yan so agaman yan na amay kaskanas kay titu matatago si sagi yang kutwa na da nga pangindam di ka maawat gitu isa iti elektan si sagi yang kutwa may pagrektan lagi mo to pagritan Aska tunay mga po kapusan na wala. Boy na Gitu na utar may na si una manudetan siya ka kalos yari mga kuno. Saka na isa mo sa kan sa mga sipman sa mga aritan wa. Di na sikta sirok tanud. Sana ay mo sa tanu na ira mele tanong to aribat. Tadi tanoron ibulong so ribat. oh Ay manan yan na mele nga agi mo tapagaring ka aming gilbag sa karibatan. No bang bala? kata tarima angkau na ribat Oh ay ba akap kile mo na ribat. Kaya no kung pa naman demas at katikin na ribat. No bang bala man iba ribat. So mga loks tanu na tingnan na ira mele nga so pagaring ka ami tipo ko leo. Oh at tiktan no akakar kakanal na uba ko nang butipo. Kapag plagi di kanwa tigra na pala ano pa ay mana niya pagmusa di mapya. Tira na kakabungaso na ba kakaba. Oh ay. Lekin. So ay mana niyan na sumarata na ay bulong yan na mapya. Pakaukin sa mapya. Kauken sa mapya. Kasulang man tama na say na adna ibubutado no agamatan uli na adna ibubutado na adna solusyon yan na okay tiyan na mapya na laburo kamu baluitan no ulama. Oh na kailangan naginan niya pukitan tano. Dito no sa kebelag sa giyong na ukit amapya si ulang-ulang wan taman. Ubasan mabelag so amana na bema berat yan na mayag de makasupagaring amya ribat na buka mambuwan utira na tumindig mambuwa karakar oh di nagya mikyo mambuwa tangi lang namanya Upama mga ibitero stad na katugas. Na nasuman mga tatagas na adn amay daniran. why Na agi nga kapmbukay ko ilmu na aya di pa apuntag na hujja bi hujja. dalil Oway. karina tu karina. Upama ka aya matatampar na sinapang na adna mga sundero. why Ari duay wagama Islam arong ka kebetar lagi yang kutwa bransong upama ka lagi dito ikuan. o di na katatan yung mga kalab na Oway, ison. nung ano ron so di ka ano mga titip nga Pangingaw na ginawa nga ti. pangaw ni barat gitu ay butap kunta no naging nguta kailangan ako pagaring ka a muslim sa adna miya ribaton na ay bulong na kaon na mapya Mapya. ubang mo pa nabuta bunawi ay bulong kaon na ay mana niya na benpa kwa so si tanud niya pagadriya sa Ginoo tanu ako si ukadin din way man na mga pagaritan no mga di mamakinag ako way man niya pugan na chelmo Ari ustad, giyan nga mga pagalitan sa Facebook si giyan ka kapugusariran sa di mga pipiabasa batalab puki pabantang nila mga ulama na benda ay mapya na benda mibugay nga kira na message konto na kuan. Giyan nga kapugusar sa di mga pipiyabas na lagi dang utam ya luitan no kagiya isad na amana si kuya man nakapenak daw ako pagaring ka na isad na panagili nga nang utaw baka di makamubasa sa Oway. marat lagi dang utap miya nga hadis kagiya kadi makapamaninta kagi muslim nak nabunian nan Paparang yan. paparang ya laburun so dua utap yang aluin ka Oo. oh
So duat na aid na di manulong ko agama, penampai ko agama. Na aid na kailangan yan, aid na kailangan na perapuno na utat tiga ahsan. Supin na ka mga pipia ko mga katero. Saya bu kapag kita ka sama ayamanan yan na makaras. Na uba YouTube kita ka ke. Ay bu malalamba okay ta ka pa dinga giyong to ako. Uy, lagi daw mo to istorya tanong sa giyong utamu bubahan lah. Ay bu lambo aka ke parang giyong to ahwan. Kaya totally na giyong kaya kapro kita sa makaras na ayad na kali daw makapatsan na sa gobyerno. So nabas ka sa pisya sa katotak. Ay man lagi mo to ka kontrol sa giyong to nga dumi mga nga dinkern na aya kapro kita na makaras na yak kapton na sa gobyerno. So kokoman. Na sila ni kapatid sa giyong utawa. So giyuto isa ba pa so kababasa sa di mga PPA na pinangilan. Lagi daw mo tatigtan wa labon na nga kapamaninta. Targan tanong nga kapost sa mga sinta. Sinta. Kagi gina na sinta nanguta lalang tarun kebati ang mga posta mga pagaritan ug pagaritan na siya busa di dago ta. Ay mana di sa dia mapecah sipat o mapaparate ya. Ay pandari uba ka magulama. Padika titaron na ka na sika padigo mga lawa siya padigo mga ulama. Oh, ipinasab ka ginawa nga amunot ka ko mga sahaba. Ipinasab ka ginawa sika munot sa ngoto corona al-mufaddala. Mapia mga gitu so ay mga pipiyama sa uri na tigtan wa sangay basa man to na tigran na salafus salih. Oh. Na ipinasab ka kira na ginawang ka na man na na uri na digabudi. Basa sa marata. Di budi ko. Ay tinudon sa ustad na so ngirawa salafi ako. Ay pipikir nun na pagunot ka ko mga as-salafus salih na ay titu pagunot ko as-salafus salih na pagunot si kiran si iku gelebek si iku katero si iku dakwah langon kailangan na salafi kasi iku gelebek na salafi kasi iku kapag hindi bit na salafi kasi iku kandawa na salafi kasi iku simba na salafi kasi iku kapamusta nagu pamakadiga di mamusta nga del ma Facebook langwan taman kagi di ka pa kayo uba ay bebetul ka salafi na sukatero ka na di nangaran udi na si ko ngaran ka sara buka matar pasya ka pada oy dito so pamaka aya pagmin si sagiang ko ta word ako na nasi nga ito tumpa aginawa nga si sagiang ko to as-salafus salih pag nintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala langon tanud makakakedag si ko dedebiatan mga as-salafus salih agigina na ri ustad na tao ungkir niya isang pa ba babulagan o di ka pa kayo ba tanu tirwa ang bulagan tanu ginawa tanu si ko mga dedebiatan panulon o mga mga salafus salih kagiya pakaliw tanu si sagiyan ko ta kapugo kiti kapugunot ko Quran agus iko sunna agi ito so pembetuan nira sa ahlus sunnati wal jamaah nabala sa kanuan la kay ging oras namyo mo garip na pinalamatan namin sa kanubu pirma namin